Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Domingo, no? Pizza 22 sa buwan sa Marso, tuig 2026. Karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon o sa dili pa di ay shout out kay kuno kung James Sabiro. Salamat kayo idol no sa pinaminti nimong pagsunod no sa mga Sigilanon gikan sa imong drama. Sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay. Karon no dito maglangan ni ang laing sumpay ning Sigilanon na sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero, part 12 na tanong mga listeners, mga ka-followers no. Tira del Sol. Bahad-bahari ko. Kaya wag yung kay mahimo anak na ko pa nyong. Tal sila, sultihan ko ikaw. Di kagyod makabatunog kalinaw sa kinabuhi. Samtang magpabilin ka pa nga nabilanggo sa imong naglugitom nga Ikaw mo nakaingon kung anong mauni na himong dagan sa kong kinabuhi. Tungod kay sagpahis ka. Mong ayag ipamugos nga tahuron ta ka pa nyong. Kay hangtod sa kong kamatayon ang pagdumot ko diyan imong buktor ta ka. Pagyud katal sila. Natiguang ka na lang ngayon ni Ana. Layo, karagyod kaayo sa grasya kay masinupakon ka. Naglakot ko sa kalambuan karon ni hatag ug maayong pabor si Sir Maynard sa buktot ka pa nyong. Makalagot. Wisit! Dakar, sakit kaya akong dugan. Ikaw rin kanunay mo sabot na ako. Ikaw rin makabaong mubati na ako. Dakar, di ba sabahin mong dadoon takas gawas? Ade kalas ilaw ha? Kaya di ka pasipadaan din his mga tao. Mahal kayo taka, Dakar. Hagwa ko pagtugot ka tukos gawas. Tuod kay mauli sa katibaan sa ko sobrang pagpangga ni mo. Gilikay takas mong patabas-tabasong mga tao sa gawas. Ikaw na lang ginaghatag na kong kalipay, Dakar. Ikaw na lang. Naanasan ka na, ha? Oy. Dakar ba? Oy, ayaw akong ilok kayo, ha? Tilap-tilapan ni mo. Unsa ba? Oy, Dakar! Unsa ba kita? Nigara sa day. Ayaw ba? Dakar! Oy, Dakar! Mangita daw, stopover, Maki, kay mga onda. Manihapon ng daan. Hala, para ba ta sa lungsod sa prosperidad, Dong Jumari? Magabian, yung tag-abot ano sa La Tierra. Sige lang, good. Okay raw, magabian ta, Maki. Okay, Dong. Mangita taog mayong stopoveran, aro ta mga kigigutom na sad ko. Kanang nasunahan eh. Anha ta diya, Maki. Okay, Dong. Murag lami na dihada. Tagkan sa mga sakinan nga na marking. Maugyod. Klaro kayong paingon sa mga lungsod sa unahan ang mga sakay, ana. O naasay paingon sa syudad. Hala, okay ra ka din himukaon, Dong Jumari. Restaurant Bisaya ra ba ni Dong? Karinderya ba? Okay ra ko ani, Maki. Alat ko ng kaon nga pinobre. Hala, sige, larga. Okidoki, Dong. Hello, Papa Maynard? Iho, Joe Marie. Wa pa malagi mo maabot din sa karaang bahay sa mga Buenavidas. Niya pa mi sa lungsod sa Prosperidad pa. Next stopover mi ni Maki. Nanihapon ming daan. May noon kay maunta ka na ituyo ko.
kung magpaandam ba kita o pagkaon ninyo. Alang sa panihapon unya din eh. Salamat pa. Nakapanihapon namin. Mupadayo na gani mismong biyahe, paingon niya. Nala, sige. Maor ka na nga kung tuyo, iho. Bye. Paingo na din ang pinalangga kong anak. Mingaon dyan siya ng dapita. Tungkol kini aman din malubong ang iyang puso. O usap-asap, ni adinhi ang iyang inahan. Senyor Maynard, Podyong, balibari na lang si Nere. Sulti nga sa pamahaw na lang siya mag-andam alang sa pagkaon. Kay si Iho Jomari, nanihapon ng daan. mao ba di ay, Supremo? Tuwa pa sila sa lungsod sa prosperidad ning mga orasa. Laki pa pag-andam sa pagkaon. Lain na sa mayong gisangunan, Sir Maynard. O, tar sila. Tungod kay kinahanglan, nga ang muhimo nini, kanang kasaligan gyud sa magang Nere. Dugay na kong gisaligan ni mo armuhimo, ana. Dapat ko kinahimong dili mayo, Sir Maynard. Wan. Pero kinahanglan nga mukuha ko og laing tigluto. Og sinere mo akong gibutang alang anang buhata. Mao ba? Wa na ba gyud kay pagsalig nako? Sir Maynard? Insulto ko po niyong. Imo lang ka nang hunahuna, tan sila. Sige. Paghiusa mo. Aron pasakitan ko baayo. Kay oras nga matagan o diyang katumanan ang gisaan ni aning Senior Benedicto Benavides tako. Manlipaghong yun unya mo si Sir Maynard. Tar sila. Mas bugat para nako mga pong sa amahan ni Sir Maynard. Ug milaom ko po yung. Nakabati ka? Milaom ko. Diha kang dapitan na sayo. Kinilaom ka sa gisaan sa tao nga hagbayar ang mitaliwan sa laing kalibutan. Doon na lang ta, pero gabiin na po dong Jumari. Oh, Maki. Alas 8:35 na sa gabi. Ngit-ngit naman ganin dapitan ng karsada nga itong giagian dong. Waman dyo'y posti sa sugadin, uy. Tayo para good, Maki. Tingali og nasaylo na kita sa simangan. Na, bungati. Ni Soylo na deta dong. As in, nilapas. Ngit-ngita sa day. Karet, kaya akong tanawon sa Google Map aron makasiguro ta. O sige, kana, maayo na dong Jumari para sure ball ba? Pahuno nga kining auto, Maki. Pahuno nga! Ha? Ni patimaw na sad sa Google Map ang Tierra del Sur. Sa ato pa, kinilugar nga atong gihunungan karon, maudi ni ang nahanaw nga dapit sa karaang panahon. Oh, Maki. Ang yuta sa adlaw. Kon Tierra del Sur. Hala, uy, pagkawa ko magdahom. Tinuod yun di ay nga naitira del Sol na itong karaang panahon dong. Pag sikretong nag-exist hangtod na ng modernong panahon na itong karon. Maki, pandarag balik ka sa kinan. O mubalik ka sa atong agi. Sige na. Dong Jumari. Nawala sa Google Map ang Tierra del Sur. Makiliko ng simangang sonahan. Kay paingon na ka ng iskinaha sa karaang bahay sa mga Benavides. Okidoki dong. Maayong pagkasaag na to kanina na. Hala, tanawa sa unahan dong Jumari. Naitaw nga nagbarog sa tunga sa karsada. Nagsulobog sutana. Si Padre Ferde?
Mayong paghibalik sa La Tierra, iho. Dini sa karaang bahay sa mga Buena Vides. Salamat, Papa Maynard. Abi na kong nasuko ka na ko pa. No, dili mahimong masuko ko sa pinangga na kong anak. Pa, Iho Jomari. Anak, Papa Maynard? bisag unsa pa'y mahitabo. Dili ko gustong maguba ang atong pagtinagdanay sa usagusa. Isip amahan o anak. Hangtod na sa katumanan unya sige panagna nga propesiya. Oh, pa, ang babae, may bintana sa karambay. Oh, babae. Usugo ka nagipanulti mo, Iho Jomari. Usugo'y babae. Nagatubang siya din hipa. Nagtanaw diri nato og. Oh, nipahiyom siya. Ain ba niya? Yawa manay tao ang abyerto nga bintanas na kung sala sa taas ng karaang bay. Ang babae, nagpakita na siya ako. Umurag, malipayon siya nga niabot ko aning tipita. Iho Jomari, huwag ka naman magtingo. Pa, Iho Jomari. Maki, ang mga bagahe na to, imo na bang napagawas gikan diha sa baggage compartment? O, Dong Jumari, ni Ana, ako na napagawas ang tanan. Mayong gabi, Sir Maynard. May gabi isip ni mo, Maki. Salamat kinibalik ka naman sa pagtrabaho isip driver ni Iho Jomari. Oh, di man ko magkatalikod sa buutan nga amo, sir. Ponyong! Senyor Maynard. Hain man sila si Nato o Leo. Ipada sa taas sa karambay ang daan nilang mga bagay. Di nilta suot sa kwarto, Maki. Kay umanam sa tagpanihapon. Ikaw go, Dong Jumari. Si Papa Maynard sa ni suot na sa iyong kwarto. Pahuway na sa siya ron. Duka naman sa gani kayo ko, Dong. Oy. Askan do ko ang yun, Doy. Balin lang ka dito spikas kama nga boy imong hidaanan, Maki. Ay, dinhila sa kumahida-hida sa imong metiilan ang imong kama, Gudo. Di ba, sa imong kama, magstoryahan na ipugonita. Bahala ka. Maki, wa ka ba pangulbais mong pagsaka ni karambay? Wa man, Dong Jumari. Believe na gud ko si mong kaisog na. Abi maguni mo, no? May istorya taman yun nino. Ang ako bang lulo ka ni ato sa buhi pa to, anin lulubot yung nako ba, nato si abilidad. Mau ba day, Maki? O, Dong, oy. Tambalan man tao to akong lulubot yung Dong Jumari. Nyaon niya. Na, mura gidangat. Maki? Nihagok ng hinuon tawhana? Ay, Maki. Maki. Huy. Balin spikas ka, ma. Maki, pagbata. Hoy, Maki. Labing siguro, kung wa ko masayop, kalag ni aning digna ang nakita na sab ni Iho Jomari. Jomari, anak, nahibo kung nakahatag kininimo og kahasol. Kung si Kinsa ang maong babae, unsa magay iyang bation, kung iyang masayran nga maug kini ang kalag nga wa pa mahimutang sa inahan niyang si Digna. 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 Mituo ko nimo. Misalik ko nimo. Pero nga nung gibuhat man kininimo na ako, Maynard. Nga naman. Oo. Ang kuno na ko. Galatintal ko sa laing babae. Apan wa ko magpasagad nimo kung sa masusunod ng anak, Digna. Hayop ka! Salbahis ka, Maynard! Kinahanglan nga magpakahinom ka lang sa mga kasayuran. Nga imong nasayran, Digna. Pobreng babae ka lang. Nga gihimo kong inahan sa kong anak. Pero parugan ko ang akong katungod, Maynard. Nagkadugo ang iyang ulo.
human maparok sa bumbong. Papa! Pa! Pa, Benedicto! Papa! Sinig na! Nagkadugo! Papa! Gibiyaan ko siya og nagdali kong miadto sa lawak ni aning Papa Benedicto. Wa siya sa iyang lawak. Ug sa akong pagbalik sa dakong sala, nagbuyod na si aning digna. Kaya gitabang sa among mga katabang aning karaang bay. May dakong samad sa iyang ug may mga lagom na sa iyang liog agi sa pagtuok. Nahimo kadtong kontrobersyal tungod kay namatay magyud si digna adtong maong hitabo. Apan ang dili yun ko madawat, mao ang autopsy report nga ang pagtuok mo'y nahimong cause of death ni ini. Kinsagyat ka ang miduol kang digna at tuntungura nga nakuyapan siya ug mao'y mituok ni ini. Kinsagyat ka. Basta kay timan ang tanan na mga pahingmangno kaninyo. Kay kinahanglan nga atong kapanalipda na mga bisita karon nining karaang bahay sa mga Benavides. Ilabi na gyud kamo ha, anato, Leo. Ngolog ka. Wala lima. Sige na. Og daghan yung kayo salamat. Kinahanglan nga way makahimo og dautan sa mga tao nga niakaron sa karaang bay. Apil na ang among halangdon nga Supremo Nicodemus sa pagkatao ni Senyor Maynard Benavides. Tal sila. Pwerte kini mong nakasop-sop sa taang kao, no? Trabaho lang ug sangan sa pagtuo tal sila. Una-una arani mo mao'y nagdako nga nisip-sip ko sa Supremo. Unsa kay mga pagdaot ang imong gihimo batok nako sa atubangan ni Minay? Tal sila. Gihaling mo na gid nga akong way kamatayong kasilang ni mubuktuta ka. Tal sila katug na. Stress na kayo kaog naong. Mura ka na og abat na kanunay naman. Ayaw ko bugal-bugal, ha? Letse ka. Ngulo ko ka. Gabilak ugod ak. Magbago na unta ka tar sila. Kaya nagkaduol na gayod ang katumanan sa sakripisyo sa dugog sa unod nga mauun niya ang sinugdanan sa bagong paraiso. Ha! Buang! Pantay na gano'n niya kapunyong! Inigabot sa tokmang higayon nga matuwa nagisaan ka rin ako ni aning Senyor Benedicto Benavides. Lugiton ko niya ng kalimutan mo mong tota ka! Wow! Kanindot sa kabuntagon din hidong Jumari. Nindot kayong pamation ang hunis kalanggaman. Og ang mga dahon sa mga sagbot. Og sa kakahuyan na ay mga yamog. Bitaw ay. Og ang hangin, presko kayong hanggapon. Oo, nindot yung kayong puyan ang probinsya, Maki. Maong bingahon yung ko din eh. Hala, tanawar ako ng babae nga nagtanaw nato, dong. Isog kayo siya gatutok nato aning atong nahimutangan. Saya si nang tersila, Maki. Usa sa mga pinayalan sa karaang bay sa mga Benavides. Maubati ay dong Jumari? Jumari. Pamainit una mo samtang giandam paniniri ang inyong pamahaw. Salamat, Naiponyong. Si Papa Maynard, Noy. Nangapi na ba siya? Oo, dong. Mao'y pagbangon og gitimplahan na to ni Neri o kape. Okay, Naiponyong. Musa ka nami karon si Maki. Muhigop yun ko sa inyong kape din hinoy po niyong. Kaya nahibaw ko unsa kalami ang inyong espesyal nga kape din sa La Tierra. Lamian kaayo ang kape de la Tierra. Mauna, inila kayo ang kape de la Tierra.
Kaniadto pa sa panahon pa sa mong katigawangan, Maki. Sa pikas baryo niini ang Las Pagas. Naa nahimutang ang coffee plantation nga mo'y nakahimong adunahan kani sa mga Benavides human sa World War II. Nilaing kauwan na sa ang batanong si Jomari. Ilawag na sa tingali ni siya sa kriminal. Dili na sa unya na makabalik nga buhi sa syudad. Kabalik nga buhi sa syudad. Anhin na sa unya siya mamatay. Pariha sila nito Rigby o Darwin. Dili basta-basta madayo kinagkaraang bay sa mga Benavides. Kay kiliminan kiniktak ang mga misteryo. Lakip na gani ang yuta nga gitaruka ni ini. May tunglo sa iyang kagahapon. Ang gitaruka ni ini, may tunglo sa iyang kagahapon. Oras. Sige, Daypon yung. Musang pitraw namin nimo. Kung magkinaunsa man gani no ipunyo. Salamat, jud kaayo. Mayo kay inyong gipahugtan ang pagbantay sa palibot ining karaang bay, noy. Oo, dong. Aron di na gyud mausab ang mga hinahitabo. Gipalihok gyud nako ang ubang mga trabahante sa kapihan nga pinanguluhan nila ni Donato ug ni Dolio. Iho, Jomari. Kini si Punyong. Mora akong gitudlo, isip akong sinaligan. O ang akong pangabaga. Aw, mao ba day? Papa Minard? Nisalig ko ini niya. Si nang sila, pa. Nakabantay ko nga dili na siya ang tig-andam alang sa pagkaon. Tungod kay wa na ko'y pagsalig panitar sila. Nabalagay ko. Nga tingalig, kalit na unya kitang mukirig. Kay gihiluan na di ay taniya. Papa Minard? Basta kay wa na ko'y pagsalig niya itong babayhana. Apan sigyapon naara siya. Padayon nga nagtrabaho isip usa ka mga piniyalan. Nining karaang bay sa mga Benavides. Imo sadang katungod, Pa Minard. Mas maayo nang managana kitang daan. Kaysa mamahimong uwahi na lang unya ang tanan. Iho, Jomari. So finally, enrolled na gid ka sa imong course sa college, Brenna. Salamat gud kaayo, Ma'am Rolida. Ako man ang alma mater eh. Dili ko mi-graduate sa akong course sa college, Brenna. Nindot kay nga school. Dili gid ako makalimtan ng inyong kaayo nga rin ako, Miss Grisha. Ma'am Rolida. Kinahanglan nga imuhang tun-an ang mga lihok kang gitudlo nako nimo, ha? Huwag tangan na sa imong sistema ang probinsya ng linihukan para dili ka mapuli. Miss Grisha. Sulti bayak yun ha kung ibuli ka, kay ako raw niya ang bahala nga mo disiplina. Oo, Ma'am Rolida. Asa pa da ito, Ma'am Rolida, Miss Grisha? I-treat ka na mo og pangaon sa gawas, of course. Hala, uy. Samot na gid akong kaikog ninyong inahan og anak ba? Sobra-sobra na gid ang inyong kaayo nako. Ayaw ka naghuna-huna, Brenna. Andam ng reservation na to sa Lavender Buffet, ma'am. Maayo hinoon iha. Murag, sosyal ra kaayo kun itreat ko ninyo anang dapita. Ay, wa kay angay kabalakan, iha Brenna. Kay ang Lavender Buffet, gipanag-iya ni iha Krisha. Ha? Yes, Brenna. Hala, wow! Congrats, Miss Grisha! Thanks, Brenna. Dugay na din imong gi-open? About 2 years ago. Oh.
Actually, ako gisuwayan ang katakos ning babayhana to manage her own business. Og nalipay ko kay maayong pagkadaa og maayo ang ROI kon return of investment nga nakuha lang within a span of a year. Sukad sa iyang full operation. Nagamit ko dayon ni mga imong gikuhang kurso nga business management, Miss Krisha. Og ikaw sabon niya, mag-expect po ko ha, ngayon ana usab, Brana. Or, gusto kong malabuan pagit unya ko nimo. Ay. Subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Wa ganyan tumagang akong tawag. Buisit ka, Brina. Makalagot. Buisit! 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 Gusto lang na akong klarohon, Ma'am Rolaida. Kung gidid-an pasab niya si Brina sa pagtubag sa akong pagtawag niya. Wa, Tarsila. Pero ganong ganihar akong kinuntak niya, wa man gyud ko niya tubaga. Tarsila. Dili na bata gaway buot si Brena aron mandaran kung tubagon ba diya o dili ang imong mga tawag sa cellphone. Wa anda gyud ko makauyon ini, Ma'am Rolaida. Gihatag na mo kagawasan si Brena nga mo exercise sa iyang rights. Og nakita na ko nga malipayon kaayo siya, Tarsila. Ayaw intaw na nakong inaw nga irresponsable ko, Ma'am Rolaida. Usahay manggod, makita sa itong binuhatan kung unsa kitang klasiha sa pagkatao. Mauga ignon ko ikaw. Wa ko inaong ni mo nga irresponsable ka. Kay karong ni ana namo si Brena. Nilutaw ang matuod ni mong bulok. Ma'am Rolaida? Sige lang, ayaw ka pala ka. Pakiksultihan ko si Brena. Ma'am, dako kay kong respeto na nimo, ha? Hinaot pa unta, nga dili mo abot sa punto, nga magtuiris ang mosignato kadaan. Bye. Murag imo naghihinay-hinag angkon ang tanan nga ako, Ma'am Rolaida. Dili na ni mahimo. Sobra na. Labihan ang pangigi nga gibati niya karon ako. Tarsila, kung palawman mo pa lang ang imuhang pagsabot, pagtabang ang gibuhat ko, isit magtotoo nga sama nimo. Mao ba, Ma'am Rolaida? O, Brena, og siguro ko nga naglain ang huna-huna sa iyaan mong maldita. Gisilent pagod ako nga akong cellphone, ma'am. Wala yung kumakabantay nga nanawag di ay siya. Nitabang man ko sa atong kusinira sa paghiwa og mga lamas. Ay, Brena, ayaw na lang lagi, ana. Gusto man lang ko nga naitrabaho. Naanad man ko. Ay, nasabot ko nga nangigi nako ang imong iyaan. Ang lain sa kuna kong gilikayan nga magkasultihan ay mi. Kayang iyang sakit nga sinutihan nga rin ako. Brena. Dili man ko siya makamaumag ko na kung sakitan ba ko o dili sa iyang mga sinutihan. Isabtan ta ka, Brena. Abi ni mo, Ma'am Rolaida. Sukad, karon lang ko nakabatsyag nga marag nakaangkon ko og kagawasan gikan sa kabangis ni Tia Tarsila. O kamo si Miss Krisha, gipabati ninyo na ako nga mahal ko ninyo. Basta kay ipadayon lang yun ang imong kabuutan, Brena. Oo, ma'am. Maningkamot ko. Aron dili mahimong usik ang inyong pagtabang nako. Sa ato pa di ay, nga karon ka lang nihatag og bili kang Brina, nga tua na siya sa laing mga tao. Oh, ako na ang kunot. Pero ligo ng akong baruganan nga dunay dakong hinungdan. Kung nganong dili pagpangga way ang gipaabot gikan ako. Bisan og ilawom sa akong kasing-kasing.
Mahal ko kay siya. Tarsila. Feeling ako. Hinay-hinay na kong gikuhaan sa tanan po niyo. May kapa na yun unyang nagpaabot ninyong tanan. Tanawa ka ra. Imbis maluoy, tani mo maglagot na lang hinuon Wa mo'y kaluoy na ko! Oh. Tuyag lang tabi mo anga ka. Nagparihas sa mong tanan. Mga kasakit mo inyong gihatag na ko! Naibaw mo wala? Ayaw laging palabi sa imong kinaiya nga murag kaya rani mo ang tanang tao. Kay dili, gyud ka na maayo. Hapit na katumanan sa tanang mga saad nga rin ako ni Senyor Benedicto Benavides. Alaot mo! Nga mitratar na ako karon og sama sa un nga nagkamang sayuta. Ilahom na unya sa kamanduan ni Supremo Minard ang katumanan unya sa tanan Tarsila. Kay si anhing Senyor Benedicto Benavides, mahimong kabahin na lang sa kasaysayan. Dili maunang naas inyong hura-hura. Kay mabanhaw ang labang Supremo aron siya mo pahimutang aron mahimong hapsay unya ang tanan sa bag-ong paraiso. Maura ba gid na gipahimang ni Mami Rolaida nimo? Oh, Miss Krisha, dili gid ako mahimong pakyason si Ma'am Rolaida. Dili gid ko mag-uyab-uyab. Salamat kun mao kana, Brenna. Dili gid ako usikan ning maayong kahigayunan nga gipa-eskwela ko ni Mami nimo. Ang tingan ganin ako. I-motivate ang imong future. Aron kun mo lampos na niya ka, inaong nimos imong iyaan nga nasayop di ay siya sa sayop niyang pagtratar nimo. Salamat, Miss Krisha. Pastilan gyud in taon. Makita ko baya ang kainteresado ang babayhan na nga mupadayon sa pag-eskwela sa kolehiyo. Tinuod ka na, Mami. Monitoran lang yun siya kanunay ha, iha. Ilabi na yun sa iyang pagsugod na og eskwela sa sunod semana. Yes, Ma'am. Kamo mangyud mo isuod. Ikaw na ang bahala nga magsusi niya bahin sa iyang mga problema ilabi na sa financial, okay? Yep. Sure, Mami. Thanks. Nakita na ko unsa kadasig karon nga niya na uban sa ato si Brenna. So, wa ko masayop nga tumanan ka sa imong gusto nga anhin na lang ka na siya og atong patiwason og paeskwela sa college. Basta kayo na feel lang yun ako, Mami. Gamura pag sumpay siya sa akong kinapuhi. Mura siya og akong igsuon nga dugay nawaha gikan ako. Buotan manggod si Brenna. Og nakita sab nimo kung kiunsa siya pagmaltrato sa iyang guardian nga mao ang iyang iyaan. Tingali, usa na sa mga hinungdan, Mami. Kaluoy ba lang ka ha, or may appreciate lang ka ako kay sobra niya kabuutan? Maldita biya kay ko, Mami, dili ba? Maldita nga paraygon kaayo sa Mami. Nga bisan og nakauyab na, lambing paghihapon sa Mami. I love you, Mommy. I love you, I love you, I love you. I love you more and more and more, iha. Mahal ko kabong akong mga anak. No? Kinsa? Nganong kamo man? Of course. Nakita na nato ang nawa ni mong igsoon. Si Brenna? Mami, si Brenna? May lain pa bagod, iha. Siyempre si Brenna. Brenna, nalipay kayo kung naa ka nagkaroon sa mayong mga kamot. Salamat, Naipanyong. Saksi gyud kayo ko kung giunsa ka sa pagpadako ni tiya ni Motal sila. Pagpangdagmal og sakit kayo mga pong maoyano ra kayo niyang gihimo diha nimo. Apan bisan pa man ni anak, nagpabilin kang buutan og wa ka gyud magdumot niya inday. Si Theater sila na lang mo inahibilin akong kadugo, Naipanyong. Mao nga dili ko mahimong mutukol niya. Pagkabuutan mo gayod inday Brenna. Salamat, Noy. Kana mo'y wag yun makita ni Tarsila. Kay kanunay man,
nga nipatigbabaw ang iyang kamaldita nga wa gyud sa insaktong lugar. Mutapos gid ko sa akong pag-eskwela, Noy. Gusto na kong usbon ang dagan sa akong kinabuhi. Ug kung may makabot na unya akong kalampusan, akong kuhaon diha si Tia Tarsila. Inday, Brina. Dako paghihapon kaayo kog utang kapubuton niya, Noy. Naangay sab na akong suklian pohon kung magbunga na nga akong kakugi og kalampusan. Maayo ka pa kinagunahon na kaniya. Pero ang iyaan mo, pulos kasuko, mao'y naasod sa iyang dughan. Sagdi lang, sabton lang nato si Tia Tarsila, Noy Punyong. Naglaom ko nga moabot ra gihapon unya ang higayon nga mausab siya. Pastilan. Kanindot unta kung sama pa nimo kabutan kanang iyaan mo, Inday Brina. Pagkanindot na malang yun unta. Hapsay og malinaon ra gyud unta siyang ikatarbaho. Buisit siya, Punyong. Parihas mo mga buisit! Gisultihan talang ka nga nagkasulti mi og si Brina sa cellphone. Visit na din ha para nimo. Tungod kay kung ako'y manawag, di magyog ko niya tumagon. Ingnay taparusa. Tawa mo nga ka? Di ko gusto mo tubay nimo og pakiglalis sila. Apan ang ikasulti ko lang. Pagkabuutan kayo ni Inday Brina. Apan nagkaiyaan siya og iyaan nga labihan kaway batasan. Gisagpa ko nimo sila. Tung kami sobra ka na buktol ta ka. Buset ka! Ako kabantay na. Ipagkalitan ko og sagpa sa maldita nga Tarsila. Wa kagi ayo. Wa kay hinungdang babayhaan na ka. Sir. Kinahanglan na yung tingali ng hatagan og leksyong babayana. Ayaw lang, Supremo. Pasagdan talang una siya nga makahuygo sa iyang kinaiya. Unsaon nga komportable man siya niya ng iyang batasan. Kung magpadayon ka ng iyang taras, hukasan ko siya sa katungod nga mamahimong parte sa waabot nga propesiya. Senyor Maynard Buenavides. Wa ko makinahanglan anak niya. Wa ka ni-prank kang pagkasulti. Dili kalimod nga kabahin na sabsiya sa gikatakda nga propesiya. Hinoon sab. Okay. Atong ikonsiderar ka ng bahina. Ug hatagan tagapon siya og konsiderasyon. Maki, tanawa og tutokig mayo kining gigunitan akong indilyon. Uy, hala dong Jumari. Karaan na o klaro kayong pure gold. Ang pendant mo'y tutokig mayo, Maki. Hala? Si San Miguel Arcangel na pailaw? O kang yawa kay di kaaway mo ay napaibabaw? Laing timaan kini sa mga antikristo nga gustong muguba sumatuod nga nasuwat sa balaang basahon. Hala, oy. Kangilo naman gidunahon ay. Sa langit, nagbadaugon ang puwersa nila ni San Miguel Arcangel. Batok sa nagrebuilding nga si Satanas. O nangapukan sila. Apan ka ng medalyon nga naakaroon nimo. Sila mo'y nidaog. Napildi man ang katarong dong Jumari. Sama sa mga panghitabo karon sa atong kalibutan, Maki. Ang dautan ug ang nagsultig mga bakak, sagad mo'y dapigan og tuhuan. Bitaw ay, sakto gyud kayo ka ng pagkasultihan dong. Kana timailhan lang, nga sa hilom, naglihok na ang mga gahom sa Antikristo uban sa mga tao. Dong Jumari? Anam-anam nang nagpakita ang mga timaan nga hapit na gid matapos ang kalibutan.
nunot sa nagkadautan nga mga katawhan sa Dios. Apan ang mga kasing-kasing ug mga huna-huna gigamhan na sa dautan nga mao si Satanas. Punyong, ikaw mismo makapamatuod nga kita mao'y naa sa habig sa kamatuoran. Oo, Supremo. May nabanhaw nga mga patay. Namangon gikan sa ilang taod-taod ng pagkahiluna ilaw sa yuta. Tinuod o dili? Tinuod, Senyor Maynard Buenavides. Nangaabli ang ilang mga lubnganan. Ug na nagmarcha ang mga minatay ilawom sa mangiub kayong kagabion. Atol sa total blood moon. Tinuod o dili? Tinuod, Senyor Maynard Buenavides. Punyong, bulahan ka sa tanang bulahan. Kay ibayaw ka unya sa way kinutuban nga kahimayaan. Mas lagi, kinahanglan nga maapsa na to ang pari nga si Padre Verde. Odong Jumari? Padre Verde! Makiksulti ko nimo! Padre! Huwag kami! Padre Verde! Kabuyadagan maayo eh. Kukod ba ko sa mga apol? Kuya, og ila ko patyon. Tago ko din maayo. Bahala mo mga apol. Dili ko pa nakupin nyo eh. Patunganon pa lang ko ninyo. Sa napitang ilubong ang Yamashita Treasure. Dili ko mutukan. Kaya adno ko, Senyor Maynard Buenavides. Nay kayo mo gawa saya kalimutaw. Adno ko. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sigilanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Tira del Sur. Palihog day ko no o subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat inyong pagkanonayon. Pagpaminaw.